Sama ni Bob. Tak-tak adto ma. Okay, maadjong adlaw ninyong tanan. So karon is nanguha kog kapadyas kay para magama og atsaw. So dili tanang Bisaya kasabot og atsaw. So sani man jud ning atsaw, no? Kay kasagaran ang ilang tawag, ubang Bisaya ang tawag nila is atsal. So amo ang atsaw. So dili pud tanang taga Bohol tawag nila atsaw, napoy atsal, no? So most likely ang tigtawag og atsaw is amo ang lungsod or diba neighboring lungsod namo. So para ra po nas Pintaw. So sani man ang Pintaw, pintal nas injuha sa mga Pintaw. Oh, diba? So among alisda ng L ug W, dili pud tanang L alisda na mo og W. Depende ra na siya sa ihip ng hangin, no, diba? Nya karon kay ako may gapanit tanan aning kapadyasan ni. So wako kabantay nga napaso na di ang kamot kay wako ga gloves. So dili na jud mahimo og ako pay mo banggod ani tanan kay arang hapdusa na jud ang kamot. So manang karon gaandam na pug ko og carrots kay magama lagi ko og kanang tawag aning atsaw nga kanang tinamis kay two types of atsaw ang gamiton. Aw ang gamuon karon katong tinamis ug inaslom. So katong tinamis so requirement jud na ay carrots no kay para na buwak-buwak unsay mga ahos, sibuyas, luya. So aho na ni siyang gikumot-kumot. So karon kay makita ninyo nga gloves na jud ko kay napaso lagi ko sa wako kabantay ba nga tungod sa kadaghan nga awang gipanitan nga kapadyas napaso na di ang kamot. So ikaduhang torture na ni kay gago-ago na ko sa pag-slice sa sibuyas nga karon gakumot pa jud ko sa kapadyas nga nay asin. So man gipatiwas na lang jud sa ang maguwang kay di na jud madah murag kahilako na gajud ko, di ba? Ya karon gaandam na ko sa kaha kay magpainit man ta karon og kanang tawag aning suka para sa tinamis. Inana man na siyang klase nga tinamis para sa kay mura man siya preserving nga klase nga atsaw good. So gipabukaw sa nuana ag katong suka. So 4:2 ni siya no. So 4 ka cup nga suka unya 2 ka cup nga kamay kay para
balancing jud ang iyang kaaslom ug iyang katamis nga pagbukaw ana. So gibutang na tong mga panakot unsa together sa paminta nya pabukaw na siya karizo unya imo na siyang hawanon. So ini hawan nimo ana ibutang na nimo dadyon aga tong mga binanggod nga kinumutan nimo nga kapadyas no. So gitunga ra no na siya. So ang katunga is ang tinamis, ang katunga is ang katong inaslom, di ba? So after anang awan na siyang gimikos-mekos ari na po ta mo birada sa atong inaslom. So nahutdan kung panakot ani sumura ni gipamutang na ho sa gibutangan ra no siya og kanang dahog sibuyas kay para murag na apoy murag green basing go green na daan para greeno na tong taman-taman. So kaning inaslom is awan na siyang dadon para sa among Thanksgiving no. So dili ra kami mukaon ana no. So awan na siyang i-pledge ning pikas ani kay hoy daghan sa mo ko gibanggod murag maabtan mig pila ka tuig sa among char, di ba? Nya karon katong tinamis gisod nog ball kay para magarapon ba para jud ma-preserve jud siya tarong para muran pa siya mga pila ka days, di ba? So pagkaugmaan na, automatic transition dayon. So maggama ko karon og chicharon. So first time ko nga maggama kog chicharon karon, well sige naman mi og kanang murag hinilisan, mura nang po na siya chicharon. So kani siya is lahi ni siya pamaagi kay daghan abunda man ta og kanang atsaw. So murag lami man sa mo ipares ni atong atsaw sa chicharon. So man maggama tag chicharon karon. So panagsara ko ti gamit aning pugo na mo nga dungagan kay kana laging kapoy lagi sa magsigit libot-libot niya. Maglisod kog adjust kay syempre naman siya sa likod unya mako angay ra man ni siya og pangdiinan sa mong gusto kagad dilaab ang kadyo. Well gamiton jud na ho ang pugon nga dungagan. Nya karon magamit ko og panit sa baboy nga murag arang daghana sa mog taba, di ba? Unya igor na siyang gihinluan and after ana is gibutang na sa nainit na nga tubig. So gibutangan gitimplahan ra na siya og asin, kanang paminta, laurel, sanipan na. Basta ikaw unsay gusto nimo nga pamaagi nimo gusto nga lami nimo nga matagamtaman sa imong chicharon, no? Di ba? O ganahan kag nay manimahong basil aw butangig basil, di ba? Sa pagbukaw ana igoran mo na siya palutuon og karidyo kanang sakto ra po nga pagkaluto di po nang tantong lata jamo yan kaumanan hawanon nimo nya sliceon. So kani siya nga klase nga chicharon is mo nito siya ang chicharon nga katong nay unod-unod nay laman-laman kay nampoy uban magamag chicharon katong panit alon lang jud. Unya kanis pod siya nga klase nga chicharon is mahuman na mo siya mga pila ka oras kay murag dinalian or tinapuan ni siya nga klase nga chicharon. Okay, tapuan man ta ari tas tapuan. Di ba? Unya karon kay natungnan lagi pod nga chicharon ko nga nawa ang init ning kalit og kadag-om so man nangita ko pa maagi nga as long as possible nga mahuman gyud siya dayon no kay og natungnan pa ni nga chicharon ko nga arang inita nga gapungasi ang kainit dali awan ni siya ibuwad tibok adlaw nya inana man ang porma gadag-om no. So naka kay mahimo ana. So igura na siyang gipato kay para murag mawa ang mga excess oil, di ba? Kay ato man na siyang inighuman adto ibalik no to siya kaha kay murag ahilisan, di ba? Murag gabalik-balik ra man jud ko ang gipamuhat no. So pagkahuman atong murag ningto ra pud siya iyang mga excess oil or sani ba to ningto ang tubig. So araw pong gisunod pud tong nakita no kay murag pinakasayon nga chicharon tong nakita no nidza. So aura na siyang gikaraw-karaw ana kay mura na siya gahinilisan ako ani kay gikuha na ho ang taba jud kay ara man jud siyang tambuka kay napalit ra man ni siya sa kuan. Napalit ra man ni siya somewhere no. So mas lami man jud tong murag katong bagong ihaw bitaw kay lahi ra jud tong bagong ihaw nga mo imong hilisan na. Lahi ra jud ang lasa. Di ba? Nya karon ning naog na putas ubos kay para ato na pong adjustan ang kainit. So man dili lalim og kaning pugon ang gamiton og magprito ra kag buwad niya. Ani kas pugon magluto na. Iabot og kapagod ang imong buwad, di ba? So makita ninyo nga ning grabe ning labas na jud ang oil sa taba no pero dili totally nga nakiyos jud siya pero at least ning labas jud murag usa ka almost kaha ang iyang oil, grabe jud katambok. So after atong gihilisan, so gipirito na jud ni siya sa oil jud sa different oil kay para mas mabusikad ko no. Di ba nibusikad ba? Unya karon namuso si mama kay aron lagi ko nang mutambok ning saging unsa man ang pangwaan og puso niya sakto pud kay para pud dugang-dugang sa among panihapon karon kay among supposed to be among sudan karon supposed to be among sudan ra unta karon is kanang chicharon og katong atsaw niya mazu ganay puso o di dugang-dugang among sudan so mas
murag mas lami ang kaon, di ba? Kay kaning mura man pug karne guni puso jud. Kay makaingon jud ko nga kaning puso jud makaingon jud ko og magkawawa jud ning karne mo jud ni siya ang pinakaduo nga alternate para sa karne kay lasang karne jud siya gagama ba jud ko og kanang burger patty using ang panit sa saging no. Unsa gagama pug ko og kanang tawag aning puso so yun ana nga bula-bula. So close lang gid sila nga taste no pwede naman unta karon ano mang namugna pa mo ng karne wa untay mga high blood karon di ba so sila sa ang gipaluto karon gabi una sa saging o sa puso kay ni action og kalabad ang buna so murag gid kog murag ning harag tutski bites oh di ba so nang igo na lang kung gabidyo-bidyo karon unya man ang mga onata itadakimasu di ba and that's it. This is Miss Cynthia. Baiklah am. Berapa mulu tuh? Tel mo na na set.